Paglaong ka, O Kristong maluluyon, ang kasing-kasing kasultihan mo, ug luwas ako sa kasalanan, sa masalay pun makatuyuan. Paglaom ka, O gasa nga langit nun, dadi ako kalanun sa kalag. Bumuhi sa Espiritong balaan, pungang kasakit sa kalibutan. Paglaom ka, O iwag magpadayon, tultuli ang nasaag nga kalag. Agapon mo ako sa agianan, nga mahiway sa kangitngitan. Paglaom ka, O Kristong madaogon, sa kamatayon kasakit usab. Manduan mo ako ug sa kanunay, magapadayon ka, O Ginoo. Amen. Bulahang adlawng Domingo kaninyong tanan, kini ang adlaw nga gibuhat sa Dios, busa magmaya ug magmalipayon kita karon sa pagsimba sa atong gamhanan ug mahigugmaong Dios. Mga pagtimbaya alang sa magasaulog sa ilahang birthday karon nga semana. Among mga pag-ampo nga anaa kamo kanunay sa maayong panglawas ug maanaa usab kaninyo ang gamhanang panalipod sa Dios niining panahon sa pandemya. Happy birthday kaninyong tanan. Ug happy wedding anniversary usab alang sa mga magsaulog sa ilang gugma ug kaminyoon. Hinaot ang gugma ug pagkamatinud-anon, mahimong tamis ug lig-on matag adlaw bisan taliwala sa mga pagsulay sa kinabuhi. Mainitong pagtimbaya kaninyong tanan nga makig-uban niining Metro Davao kiniusang panimbahon sa pagsaulog nato sa Christian Education and Nurture Sunday. Kauban sa atong magwawali si Reverend Ruben de la Cruz. Awag sa pagsimba sa Salmo 146, versikulo 1 hangtod 2. Dayiga ang Ginoo, dayigon ko gayod ang Ginoo,
Dayigon ko siya sa tinubok kong kinabuhi. Awitan ko ang akong Diyos sa mapagdayig samtang buhi pa ako. Ang Diyos dalaygon sa iyang katawan, magbubuhat siya sa tanang kaptangan. Simbahon ta sa malipayong awit, daygon ta siya pagpating nga hingpit. Ang kalangitan nagsidlak sa kahayag, adlaw bulan dito nagatanyag. Kabukiran kapatagan malunhaw, nagpahayag sa Dios tanang adlaw. Ang kabulakan ng alinyon kanunay, mating-aw nga tubig nagapaagay. Bugnang hinuyonoy sa kahanginan, binuhat sa atong Diyos amahan. Ang Diyos dalaygon ug pasalamatan ta, kalibutan nagsangyaw sa gahom niya. Atong tingog ibalan ug kanunay, daygon ta siya pagbating alunsay. Agaampo kita. Salamat Ginoo sa kining higayon na imong gihatag kanamo, nga kami hiniusang nagasimba kanimo. Salamat kay kami imong gipalig-on sa pag-atubang sa mga hagit sa panahon karon. Salamat sa pagprotekta kanamo nga walay mga dautan nga nahitabo ug sa mga maayong panglawas nga kanunay imong ginapasinati kanamo. Taliwala sa hagit sa COVID-19 karon, salamat Ginoo tungod kay imo kaming ginapanalipdan. Nagaampo ako Ginoo nga sa among pagsimba, ikaw mahimaya ug padayon nga mahimaya sa among mga kinabuhi. Giyahe kami sa pagpadayon sa buluhaton karon. Bendisyoni ang imong mga magbubuhat nga nagpaluyo niining maong hiniusang pagsimba ug uban sad sa mga kasimbahanan nga padayon og suporta ug nagaparticipate sa maong buluhaton. Kini ang akong pag-ampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Ang atong balasahon sa kasulatan makita sa ikaduhang Timoteo, Kapitulo 1, versikulo 1 hangtod sa 5. Kini nagaingon, si Pablo, apostol ni Kristo Jesus, tungod sa kabubuton sa Dios, sumala sa saad sa kinabuhi, nga naa kang Kristo Jesus. Nganha kang Timoteo, nga akong gihigugma nga anak. Nagapasalamat ako sa Dios nga akong ginasimba uban sa maputling kaisipan, maingon sa gibuhat sa akong mga ginikanan, sa diha nga sa makanunayon magahandom ako kanimo sa akong mga pag-ampo. Mahinumdum gani ako sa imong mga luha, mangandoy gayud ako magabii ug maadlaw sa pagpakikita kanimo, aron unta ako mapuno sa kalipay. Mahinumduman ko ang imong tinuod nga pagtuo, ang pagtuo nga sa sinugdan diha sa imong apuhang babay nga si Loida, ug sa imong inahan na si Eunice, ug nga karon ginasaligan ko anaa usab kanimo. Ang panalangin sa Dios magauban kanatong tanan.
ang sandigan ko, buong puso. Pupuri sa kabutihan mo, ang mga pangako mo. Ang sandigan ko, Jesus, Diyos ng buhay ko, nananatili sa iyo. Kabutihan mo'y aking naranasan. Kahit na hindi ka dapat, ako pa rin ang piniling mo. Bininig mo bawat dahil ng iyong sapagkat ikaw, Jesus, ang sandigan ko, buong puso'y magpupuri sa kabutihan mo, ang mga pangako mo. Ang sandigan ko, Jesus, Diyos ng buhay ko, nananatili sapagkat ikaw, Jesus, ang sandigan ko, buong puso'y magpupuri sa kabutihan mo, ang mga pangako mo. Ang sandigan ko, Jesus, Diyos ng buhay ko, nananatili sa iyo. Mga igsuon nga apil ni ining hiniusang panimbahon sa Metro Davao UCCP, maayong buntag sa inyong tanan. Mainitong pangumusta kaninyo, mo'y akong pag-ampo nga anaa kamo sa maayong panglawas o kahimtang kaliwala ni ining pandemya. Ang Setyembre, gigahin nga bulan sa Kristohanong pagmatuto o Christian Education Month sa atong UCCP calendar. Tungod niini, ang uluhan sa atong pagpamalandong karon may kalambigitan sa Kristohanong pagmatuto ubos sa uluhan kabilin sa pagtuo. Legacy of faith. Magampo kita. Amahan nga magbubuhat, manluluwas, magsasangkap, niining takna sa among pamalandong, naghangyo kami sa imong kaalam. Pakigsulti kanamo karon Ginoo, pinaagi sa imong balaang pulong, diha sa mga kasinatian sa imong mga pinili nga kagikanan sa pagtuo. Tudloi kami sa imong dalan, ug hatagi kami sa katinaw, kadasig, kalig-on ug kalipay sa panaw, niini nga dalan, sa padayon namong paglawig, niini nga kalibutan, hangtod mudangat kami sa imong langitnong gingharian. Amen. Mga igsuon diha kang Kristo, alang sa atong pamalandong karon nga Domingo, nining pagsugod sa Christian Education Month of Servants, adulay 5 ka punto nga atong tagaan o pagtagad. Una, ang pagtuo ni Eunice ug Loida, the faith of Eunice and Lois. Ikaduha, ang influensya sa pagtuo ngadto sa uban, the influence of our faith to others.
Ikatulo, ang pag-commend alang sa pagtuo, commended for faith. Ikaapat, ang tinuyo nga pag-ambit sa pagtuo, intentional in sharing our faith. Ikalima, ang kabilin sa pagtuo ni Loida ug Eunice. Lois and Eunice, Legacy of Faith. Si Loida ug Eunice, mga babaeng Hudyo, apuhan ug inahan ni Timoteo. Nagpuyo sila sa siyudad sa Listra, diin si Apostol Pablo nagministeryo. Ug silang duha, mga early converts sa pagmantala ni Apostol Pablo. Diha sa buhat 16:1, gihisgutan nga si Eunice usa ka magtutuo ni Jesus, usab ang iyang inahan nga si Loida. Ang bana ni Eunice usa ka Grego ug dili magtutuo. Tataw sa sugilanon nga kining duha ka babayi sa kinabuhi sa batan-ong Timoteo may pagtuo kang Jesus nga Ginoo ug manluluwas. Labawng tataw nga kini nga pagtuo kang Jesus naka-influensya sa batan-ong kinabuhi sa ilang pinangga nga Timoteo. Tungod niini, nahimo siyang importanteng kaabag ni Apostol Pablo diha sa buhat sa pagsangyaw sa maayong balita, sa diha sa paglig-on sa mga magtutuo. Mga igsuon, ang ato bang Kristohanong pagtuo naka-influensya sa uban? Nining bulan sa Kristohanong pagmatuto, ang pangutana mao kini. Naka-influensya ba kita sa mga kinabuhi sa uban, mga bata, mga batan-on ug mga hamtong sa ilang pagkinabuhi kang Kristo? Matud pa ni Reverend Basil Murillo, education is the art of helping young people to completeness. Nagpadayon siya sa pag-ingon, for the Christian, this means education is helping a young person to become more like Christ, or to be more like Christ, the model for all Christians. Importante ba gayud ang Kristohanong pagtuo? Is Christian education really important? Si R.L. Dabney, usa ka American Christian Presbyterian theologian, adunay diritsong tubag niini. Sumala niya, the education of children and youth for God is the most important business on earth. Dugang pa, si Theodore Roosevelt, youngest president sa United States, nagkanayon. A thorough knowledge of the Bible is worth more than a college education. Tingali, alang sa mga Kristohanon nga naa sa mga tulunghaan o education establishments, mapribado o mapubliko man, kining nasulat sa usa ka libro takos pamalandungon ingon nga kita mga magtutuo sa Ginoo. Ang nasulat nagaingon, while modern education seeks only to propel a student toward the utilitarian goal of a successful career, the classical Christian education seeks to nurture the whole person, preparing him to participate fully in all realms of this world and the next. Ang usa secular nga tulunghaan dinhi sa atong syudad nga giugmad og nga makidyusnong mga edukador, walay panagana sa ilang philosophy of education nga nagkanayon. Man is both matter and God breath. Therefore, his education must prepare him for this life and the life hereafter. Ang pulong sa iladong si Reverend Martin Luther King Jr. susama niini sa iyang pag-ingon, intelligence
plus character, that is the true goal of education. Kung ato pagyud klaruhon atong ingnon nini nga pagkasulti, intelligence plus character plus faith, that is the ultimate goal of all education. Sa sulat ni Apostol Pablo kang Timoteo, gilakbit niya pagsaysay sa kinabuhi ug pagtuo sa iyang apuhan ug inahan, pinaagi sa paghisgot ug pagpahinumdom sa maong pagtuo nga karon anaa kaniya kang Timoteo. Dili tingali kay sayon kang Eunice sa iyang inahan ang pagdawat ug pag-ekspresar sa maong pagtuo. Sa pagtudlo niini nga pagtuo sa iyang anak nga si Timoteo, tungod kay ang iyang bana, ang amahan ni Timoteo nga usa ka Grego, dili man magtutuo ni Jesus. Tingali dunay mga pagbabag o pagsumpaki tali kang Eunice o sa iyang bana. Sigurado nga si Loida ang inahan ni Eunice, nakatabang o nakadasig kang Eunice sa paggakus ni ini nga Kristohanong pagtuo. Mga igsoon, si Apostol Pablo nag-commend, nag-recognize, nag-acknowledge ni nga pagtuo nga tungod ni ini naghimo kang Timoteo nga lig-on nga kaabag sa buhat ni Pablo. Kita sa atong mga iglesia, nagakomend ba sa atong mga apuhan ug mga inahan sa pagtuo? Ato bang ginasaysay o ginakomend ang ilang mga buhat sa Kristohanong pagmatuto? Tuguti ako sa pag-ambit sa akong gamayng kasinatian may tungod niini. Sa bata pa ako kauban sa akong magulang, pukawon kami sa among inahan alas 4 sa kaadlawon o sa yung buntag aron mag-devotional, mag-awit og himno, magbasa sa Biblia ug mag-ampo. Usahay tungod sa batang pangidaron makatulog og balik sa kataas sa iyang pag-ampo. Panahon sa abre, klase, ang among inahan ug amahan magbaligya og mga hayop aron gamiton sa among school enrollment. Ang among inahan nagasaysay kanamo sa akong magulang sa paglain sa ikapulo nga halad. Mao kadto ang iyang simple nga mga pamaagi sa pagmatuto kanamo. Sa nagsugod na ako pagpamastor, ang akong inahan padayon sa iyang mga buhat pagpahinumdom mangitungod sa paghatag sa ikapulo. Sa usa ka higayon, ako siyang giingnan, "Mama, pastor na ako ug dili mo na angay pahinumduman may tungod ni ana." Bisan og hangtod karon, sa edad nga 95, kini nga inahan nagapadayon sa pagdasig ug pagdugtong karon, subay sa bag-ong mga pamaagi, pinaagi sa phone call o video call. Oo mga igsoon, padayon kita sa pagpasalamat sa Ginoo kay ang atong tagsa-tagsa ka Eunice sa atong kinabuhi nagamatuto ug padayon nga nagapahimangno kanato sa Kristohanong pagkinabuhi ug pagpangalagad. Kung dili pinaagi sa devotional, tingali pinaagi sa mga binag-ong pamaagi technological, sama sa text messages, video calls, chats, links, Zoom ug uban pa. Ang pagmatuto ni Loida ug Eunice sa bata unya sa batan-ong Timoteo usa ka intentional o tinuyo nga pagmatuto. Sama sa ato nang gihisgutan, ang amahan ni Timoteo dili magtutuo. Busa posible nga isip amahan unya dili magtutuo, wala siya tinguha nga mamatuto ang iyang anak sa Kristohanong pagmatuto. Nga si Timoteo may sama kaniya nga wala magdawat kang Hesus ingon nga Ginoo. Apan si Loida ug Eunice, sa nakadungog sila sa pagmantala ni Apostol Pablo may tungod sa kang Hesus nga Ginoo, nagatuo ug nagaambit nini nga pagtuo kang Timoteo. Tinuod, usa ka buhat dili lamang sa tao, kundili
buhat sa balaang espiritu diha sa mga kinabuhi sa katawhan nga masinugtanon. Ang buhat sa Kristohanong pagmatuto angayan nga usa ka intentional o tinuyo nga buhat, dili paganagana o panahon o weather lamang. Ang Kristohanong pagmatuto dili kesera-sera o whatever will be nga pagbuhat. Intentional o tinuyo gayud, kiniplanado, suportado, implementado. Usa ka dakong programa sa ato sa UCCP mao ang Christian Education and Nurture. Tupad niini mao ang Christian Witness and Service. Ubay-ubay ang components ubahin sa Christian education sama sa Sunday Church School, Vacation Church School, lay ministries, youth ministries, children ministries, liturgy and music ug uban pa. Ang simbahan, ang matag lokal nga iglesia, anaa niini nga tahas sa pagmatuto sa mga katawhan. Kini nga programa intentional o tinuyo nga buhat, planado, suportado, implementado. Si John Grisham Machen, usa ka American Presbyterian educator, nagsulat nini nga konsepto og obserbasyon. Matud niya, the most important Christian education institution is not the pulpit or the school, important as those institutions are, but it is the Christian family. And that institution, unfortunately, the family has to a very large extent ceased to do its work. Kini nga konsepto o obserbasyon sa Kristohanong pagmatuto, dili lamang sulod sa iglesia, kundili sa panimalay, gidugangan ni Charles Spurgeon, American Baptist preacher, ug naila nga Prince of Preachers. Matod niya, let no Christian parents fall into the delusion that Sunday school is intended to ease them of their personal duties. The first and most natural condition of things is for Christian parents to train up their own children in the nurture and admonition of the Lord. Gidugangan pa ni Spurgeon sa hagit sa mga Kristohanong ginikanan pinaagi sa pag-ingon, train up a child in the way he should go, but be sure you go that way yourself. Realidad kaniadto hangtod karon, hagit sa iyang panahon ug nagpabilin nga hagit sa atong panahon karon. Mga igsuon, diha sa kinabuhi ni Timoteo, ang pagsangyaw ni Apostol Pablo may tungod sa Kristohanong pagtuo o pagkinabuhi, gisagop ni Loida o Eunice o gipalapnag diha sa kinabuhi ni Timoteo. Sa ato pa, ang Kristohanong pagmatuto usa ka buhat sa panagkuyog, panagsagabay, pangatimbayayong. Indeed, the ministry of Christian education is a partnership between the home and the church schools for that matter. Pagkaanindot, palandungon. Mas maanindot pagyud kung kini pagabuhaton. Mga igsuon, nagpasalamat si Apostol Pablo sa kinabuhi ni Timoteo. Iyang nahimong katabang sa pagsangyaw sa mayong balita sa kaluwasan diha kang Hesus. Iyang katabang diha sa paglig-on sa mga magtutuo ni Kristo. Usab, dako iyang pagpasalamat ug pag-ila sa buhat sa pagmatuto sa iyang mga kinabig nga si Loida ug Eunice. Kining duha ka babayi, duha ka inahan, duha ka dinani, may kabilin sa pagtuo nga panig-ingnan sa uban nga mga Kristohanon. Dili lamang dito sa Listra, sa Asya, sa Galacia,
kundili sa tibuok kalibutan. Sa katapusan, hinigugma ko diha kang Kristo. Bag-o pa lamang kita nagsaulog sa Mission Month, diin na malandong kita sa Great Commission ni Jesus sa iyang mga tinunan o kanato nga tanan. Si Jesus nagmando kanato sa paghimo og mga tinunan, pagbautismo kanila ug pagtudlo kanila may tungod sa Dios. Matod pa sa misyonero nga si Hudson Taylor, ang nagtukod sa China Inland Mission karon OMF mao kini. The Great Commission is not an option to be considered. It is a command to be obeyed. Kini nga manindot nga sugilanon sa kabilin sa pagtuo ni Loida og Eunice. Angayan nga sublion karon og unya. Ingon nga inspirasyon og panig-ingnan karon og sa umalabot nga henerasyon. Kita gidasig nga mamahimong Loida ug Eunice sa atong kaugalingon nga mga pamaagi diha sa mga kabataan ug mga kabatanunan ug tanan aron daghan pa nga mga Timoteo sa atong panahon ang mamatuto sa Kristohanong pagtuo o Kristohanong pagkinabuhi o Kristohanong pag-alagad. Kining tanan mo'y atong halad diha sa Ginoo ug alang sa pagpalapnag sa gingharian ni Hesukristo. Amen. Mag-aampot ta. Mahigugmaon og gamhanan namong Dios. Ikaw among gisimba, gidayig ug gipasidunggan tungod kay ikaw lamang gayud ang takos niining tanan. Nagasimba kami ug nagadayig diha kanimo tungod kay ikaw ang among buhing Dios ug mapasalamaton kami kanimo sa kanunay nga paglugway sa among mga kinabuhi. Uban ang imong pagkamatinud-anon nga labas sa matag adlaw. Salamat o Dios sa imong kaayo, sa imong pagkagamhanan, sa imong pagkamaluluyon o pagkamahigugmaon kanamong tanan. Nagadangop kami diha kanimo diha sa pagampo. Uban ang pagpasalamat sa daghan nga mga panalangin nga imuhang gihatag sa matag usa namo ka kinabuhi ug alang usab sa mga tubag sa among mga pagampo. Nagadayeg kami diha kanimo o Dios tungod sa imong unconditional nga paghigugma sa matag usa kanamo. Bisan og kami masalaypon ug kami adunay mga kaluyahon, apan ikaw ang Dios nga kanunay nagahatag kanamo og daghang mga tsansa sa pagkinabuhi uban ang kabag-uhan diha kanimo. Salamat o Dios sa imong tubag sa among mga pagampo. Amahan namong langit nun, diha sa imong ngalan nagaampo kami, dala ang among nagkalain-lain nga mga concerns alang sa nasod, alang sa simbahan, alang sa kapilingban, sa pamilya, ug alang sa matag usa kanamo. Dungga ang among mga pagampo o Dios. Nagaampo kami alang sa paglaom ni adtong mga nawad-an na sa paglaom. Nagaampo kami sa imuhang sustain sa mga katawhan hilabi na ni adtong nawad-an og trabaho ug alang ni adtong anaa sa hilabihan nga pagkinahanglan sa basic needs sa matag adlaw. Nagaampo kami sa imong paglig-on sa mga emosyonal nga mga paglig-on sa imong mga katawhan. Alang labi na sab ni adtong na anaa sa kaluyahon ug anaa sa mga problema sa kinabuhi. Among pagampo ang kalinaw nga nagagikan diha kanimo. Alang ni adtong anaa sa
kalisdanan, anaa sa kalibog, anaa sa mga kaguol ug mga kabalaka. Among pagampo sa imuhang pag-comfort alang niadtong namatian sa ilahang mga mahal sa kinabuhi. Ubisan pa ang simbahan diha sa mga miyembro nga mitaliwan na gikan niini nga kalibutan. Among pagampo sa imuhang paggakus ug pag-comfort alang kanila. Nagaampo mi sa mga pagkinahanglan labi na sa pagkaon sa matag adlaw niadtong mga gigutom o niadtong anaa sa hilabihan nga pagkinahanglan sa kinabuhi. Nagaampo mi alang sa puy-anan, alang niadtong mga homeless, kagawasan, alang niadtong anaa sa nagasinati og mga inhostisya niini nga mga panahon karon. Giampo namo ang kaalam ug pagiya alang sa tanan nga nagkinahanglan sa imuhang lamdag pinaagi sa balang espiritu ug direksyon nga makatultol sila Ginoo asa ang imuhang kabubuton alang kanila. Nagaampo usab kami alang sa espirituhanon nga pagtubo ug paglambo alang sa mga kasimbahanan bisan taliwala niining maong pandemya nga gisinati sa tanan. Among pagampo alang sa imuhang gahom sa pag-ayo alang niadtong nagabalatian sa ilahang mga panglawas, ang uban nagasinati og mga terminal o mga chronic illness, ang uban nagpakigbisog sa sakit nga COVID-19, or ang uban anaa sa mga nagasinati og mga minor nga mga balatian sa ilahang mga panglawas. Among pagampo ang imuhang pagbisita ngadto kanila alang sa pag-ayo sa ilang balatian. Amo usab nga giampo ang imuhang gugma nga mas bati Ginoo alang sa mga nag-inusara sa ilahang kinabuhi, alang sa niadtong mga lost spiritually o alang niadtong anaa sa desperate nga mga kahimtang. Ikaw Ginoo magauban ug magapanalangin kanila, ang imuhang proteksyon masinati nila Ginoo, labi na usab sa mga frontliners, mga medical practitioners nga matag adlaw nakigbugno diha sa COVID-19. Ang imong paglig-on sa ilahang mga immune system ug ang imong panalipod masinati gayud nila Ginoo, tungod kay ikaw man ang Dios nga among dalangpanan, ikaw man ang Dios nga among tabang sa tanang panahon. Among pagampo alang sa imuhang nurturing love Ginoo niadtong nagkinahanglan og pagdasig alang niadtong nabugatan sa ilahang mga responsibility sa panimalay, sa ilahang workplace o diha sa simbahan o sa katilingban. Among pagampo ang imuhang gugma nga mo'y magalig-on kanila ug maga-inspire kanila sa pagpadayon sa ilang mga buluhaton. Yampo usab namo ang imong reconciling love alang sa mga nagasinati o mga pagsulay diha sa ilang mga relasyon. Mga managtiayon, pamilya, mga managhigala, mga silingan. Ikaw Ginoo magatabang nga mopatigbabaw gayud ang gugma ug ang respeto sa usag usa ug ang tinguha nga mapasiguli diha sa imong gugma ug sa imong kalinaw. Ginoo among giampo ang imuhang kaalam alang sa national or world, national and local government leaders nga nagkinahanglan gayud sa imong paglig-on, sa imong pagiya, sa imong kaalam diha sa ilahang pagtuman sa ilang tagsa-tagsa ka mga responsibilidad. Among pagampo ang imuhang pagpanalangin kanila nga
nakabot nila Ginoo ang ilang mga tinguha labi na diha sa ilang pag-alagad sa mga katawhan ug sa pag-alagad diha kanimo. Salamat o Dios sa imong pagdungog sa among mga pag-ampo. Panalangini usab ang tagsa-tagsa ka mga panimalay nga nagasinati karon og mga pagsulay diha sa relasyon, mga balatian sa lawas sa mga mahal sa kinabuhi o kamatayon sa mga miyembro sa panimalay. Ang imong paglig-on sa pagtuog pagsalig Ginoo masinati sa tanan. Ug ang imong panalangin kanila sa ilahang mga pagkinahanglan niining malisod nga panahon karon. Labaw sa tanan, lig-una ang matag usa ka pamilya o Dios diha sa ilang pagtuo, pagsalig o sa imong paggiya Ginoo ug sa imong hanggahom nga mao gayud ang mopatigbabaw sa ilahang mga kinabuhi. Ug salamat o Dios sa tanan nga mga nagsimba, hinaot ang imong dihog sa balang espiritu masinati sa matag usa nga makasabot kami sa imong kaalam ug sa imong mensahe nga among madungog pinaagi sa imong alagad. Salamat o Dios nga ang imong mga pulong magahatod kanamo ngadto sa kabag-uhan, ngadto sa paglig-on ug ngadto sa madasigon nga pag-alagad kanimo ug pagbuhat sa angayan namong pagabuhaton ingon nga imong mga tinun-an ug ingon nga imong mga anak. Among pag-ampo o Dios nga mahimong makahuluganon ang among pagsimba kanimo ug kini mahimong mahinangpon diha sa imong atubangan. Kini ang among pag-ampo pinaagi sa ngalan ni Jesus nga among Ginoo ug manluluwas. Amen. O pamatay a Ginoo, among pag-ampo kanimo, pagadawaton mo kami, nga nangamuyo o Jesus. Amen. Tawag sa halad, mga buhat, Kapitulo 20, versikulo 35. Diha sa tanan nga akong gihimo, gipakita ko kaninyo nga kinahanglan kita maghago aron pagtabang sa mga maluyahon uban ang pagpahinumdom sa giingon sa Ginoong Hesus, labaw nga bulahan ang paghatag kaysa pagdawat.
Unagaan po kita. Aniya o Dios ang mga halad gikan sa mga grasya nga imong gipaabot kanamo. Salamat o Dios, unagaan po kami nga kini magamit sa mga magpagpadayon sa mga buluhaton alang sa imong kahimayaan. Bendisyoni ang mga nagahatag sa salapi ug uban usab sa mga talento nga imong ginagamit aron padayon kining maong hiniusang pagsimba. Among ginabalik ang tanang dungog ug himaya diha kanimo. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Atong kanunayng pagpasalamat sa mga talento nga gihalad sa Ginoo aron mahimong posible ang pagpadayon niining atong Metro Davao hiniusang panimbahon. Kang Erica Panotes nga atong accompanist, kang Reverend Wenzel Diholde ang atong multimedia director and editor, kang Reverend Ruben de la Cruz ato ang preacher karon nga Domingo September 5 sa pagsaulog sa Christian Education and Nurture Sunday, o kang Roy Bagyo ingon nga atong liturgist. Alang sa moabot nga Domingo September 12 atong saulogon ang Children's Sunday, ang inyong alagad mao ang magwawali. Ang minister mao si Reverend Melvin Ramoso ug ang liturgist i-care of nato sa UCCP Matina. Alang sa moabot nga September 19 atong sa ulogon niini nga Domingo ang Youth Sunday ug ang magwawali niini mao si Reverend J. Yebes, ang minister mao si Reverend Ermelinda Villegas ug ang liturgist i-care of usab sa UCCP Turil. Alang sa moabot nga September 26 kini mao ang pagsaulog sa Fellowship of the Least Coin Sunday. Ang atong magwawali mao si Pastor Rosie de la Cruz, ang atong minister si Reverend Richel Hilot ug ang atong liturgist i-care of usab sa UCCP Kabantian. Mga pasalamat usab kang Reverend Ermelinda Villegas or mas ilado sa pangalang Pastor Ming sa mga scheduling, tapping of preachers and ministers, etc. in coordination usab ni Pastor Wenzel o sa uban pa nga dakong tabang niining mao nga buluhaton. Sa Dios ang tanan nga himaya ug dungog sa tanan nga mga katawhan nga nagpagamit alang sa buluhaton sa Ginoo. Dalaygon ang Dios. Hoy ako, O Diyos, baguhan mo ako sa
kay magaampot ta. Dako ang among kalipay pagpasalamat o Dios sa padayon nga pagmatuto o pag-edukar sa simbahan sa mga sakop niini o bisan pa kanamo Ginoo ingon nga mga magbubuhat. Salamat o Dios sa kanunay nimo nga panalangin bisan pa sa mga pagtulunan nga makatabang sa mga katawhan diha sa pagkahamtong o diha sa pagtubo nga espirituhanon aron nga kami mas mahimong galamiton sa imong mga buluhaton dinha sa ministeryo of mission nga imong gisangon sa simbahan. Salamat o Dios sa mensahe nga among nadungog, makahatag kini og kadasig sa matag usa diha sa pagpadayon sa imong mga buluhaton. Salamat usab sa mensahe nga makahatag kinig paglig-on kanamo o maka-inspire o maka-challenge kanamo diha sa pagkahimong matinud-adod sa among pagsunod o pagtamod sa imong mga pulong diha sa balaang kasulatan. Himuang ang mga kinabuhi sa matag usa mahimong panalangin gayud Ginoo sa matag usa. Ubani ang matag lokal nga kasimbahanan panalangini diha sa mga buluhaton ug mga ministeryo ug diha sa padayon nga mga pagmatuto pinaagi sa mga online Sunday school or sa uban nga naga face to face na mapadayonon nga mga pagpamuhat sa pagmatuto sa mga bata hamtong ug mga katigulangan diha sa Sunday school, diha sa mga Bible studies, mga small groups ug uban pang mga pamaagi ug mga buluhaton diin mapatigayon Ginoo ang pagsangkap diha sa kahibalo mahitungod sa imong mga pulong alang sa imong mga katawhan. Salamat Ginoo sa tanan nimong gibuhat nga pag-umol sa matag usa aron mahimo kaming mga mapuslanon nga galamiton diha sa imuhang parasan. Salamat Ginoo sa imong paglig-on sa matag lokal nga mga kasimbahanan ug sa imuhang pagdasig sa matag usa. Panalangini ang matag usa Ginoo nga nagatingungha nga ang imong mga katawhan mutubo diha sa kahibalo ug diha sa imong grasya. Aron nga ikapaambit usab namo kini ngadto sa tanan ug sa mga nagkinahanglan. Ug karon ang grasya sa Dios nga labing gamhanan, ang iyang gugma, pakig-uban ug ang iyang kalinaw masinati sa matag usa karon ug sa way katapusan sa ngalan sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Paglaong ka, O Kristong maluluyon, ang kasing-kasing pusultihan mo. O